Good morning mga kananay, mao kini ang sayong sa kabuntagon nga basa kaayo ang agianan og kalsada mga kananay. Napakoron sa ospital. Ug mao ni ako ang nakita na nag-uwan man di ay. So nagbuka dayon tawag payong padung natamangatang dito sa iskina mga kananay. Basa jud kadyo ang ianan ang simento, ang ispalto basa kaayo. Naapa ni sulod sa ospital, sa gawas sa ospital di ay. Nanini sa gawas sa ospital din. Padong natamo mangatag na pata dito dapita mga kananay sa iskina. Mulakaw pataan ni distansya, pataan ni kaadyo mga kananay. Mulakaw pata adto dapit sa iskina. Kini sitwasyon sa diri sa atong syudad sa Tagbilaran, mingaw pa kayo kay buntag pa man kayo sayog ni ako nakitaan nga Miming. Hello Miming, ka pretty ni Miming. Nangita siguro ni sa food. Bye Miming. Dining dapita mo dyan akong atanganan og series mga sakinan padong uli sa loon guys. Mga kananay, hinlo pa kaayo mga kananay, basa kayo ang kalsada. Ug hapit na ang series. Salamat sa Ginoo kay dali ra taon ang series. Umupara na ta. Guys, bye.
hapit na may moabot sa Abatan Bridge mga kananay. Hapit na mahuman dyan ang atong tulay dinhi sa Abatan Bridge. Since na hugmo man ni siya itong paglinog nga 7.2 nga magnitude. So karon makita na jud nato nga naa na jud tay bridge nga ligo na kaayo. Mao kini ang ato ang bridge nga Abatan Bridge. Okay mga kananay, look at himpuji dita aning dapita kay natagi ka enkwentro nga dakong nga sakyanan. So himpara ang atong gisakyan nga series. Look, nindot kaayo ang view. Pero murag gakisdem pa ang kalibutan ining dapita mga kananay. Wow, mo ni ata ang Abatan Bridge. Dire na sa pikas nga side, mo ni ata ang Abatan River. Kinadakuan kaayo nga hawan sa river. Oh my God. Nindot kaayo nga tong Abatan River, guys. Wala na ko mapakita nga to ang bridge nga bag-o yung nahuman aw ko ay pagkahuman tungod kay diri raman ko sa pikas nga side sa sakyanan naglingkod. So maglisod pud intaw imong kananay og video dali-dali. Mao ni nga diri ra jud ko nga side sa pikas nga side ra jud ko maka-video.
guys, singabot na dyan ko sa amo ang panimalay guys, sa amo ang dapit sa loon, sa motosor loon. Ug hintagbo na ko akong anak nga si Kat Kat. Mo niya mo ang dapit yan ni dapita guys. Gagmay ra in taon mig mga kabalayan. Ug salamat day guys sa inyong pagtan-aw ug paguban ka nako sa ako ang pagbiyahe ikan sa Tagbilaran paingon dinhi sa Luon sa motosor sa ako ang panimalay guys sa akong dapit sa motosor Luon Bohol. Guys, salamat sa inyong pagtan-aw. Thanks for watching. Bye-bye.